For today's video mga katil, maayong udto mga katil, mapagipaghuman sa mo ang asa to ang panimbahon ri mga katil oh. Nang maupay pagpanguli sa mga tao ri mga katil, mapagipaghuman. Salamat kayo sa ato ang buhi na Dios kay sinati og napil napod nato ang iyang presensya sa tong matag usa nga kinabuhi nga nagapamuhat. Tong matag usa nga kinabuhi mga katil. So karong takna sa kaudton, magpasalamat lang ko sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta o sa tanan nga nag-send og star. Salamat kayo ma'am sir, salamat sa inyong pag-send og star o sa tanan na napoy gasin og chika sa kuha. Salamat kayo, God bless kayo sa inyong tanan. Ang Ginoo na balos sa inyong kaayo nga yang